Ginagawa mo. Pre, butiti. Kantan na din ha. Saan mo nakita din ha, pre? Ay, oo. Ay. Ay, tao. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Wala. Asa man ka ng pananganon? Nauna. Ako nang lubi, Langit? Ako saan na ba? Oo. Ay, mo kita na. Asa man ana ba? Asa na, pre ba? Ay, oo. Panganod man na. Ngari. Na. Wa mo kita na. Asa na, pre ba? Ay ka na ba? Ka na. Wag mo kakita. Mula. Asa man ana ba? Di man kanang lubi, di man kanang... Dili lobe, dili po. Wala ngari, wag mo kakita. Ngari, wag mo kita. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Diri, wagin mo kakita diri. Awagin sa kakita. Panganod na. Pati diri, wapon. Ikaw awa sa kakita. Ikaw sa kakita, no? Wala mong pangita. Wala Wala mong pangita. ko kakita. Masuk ko kakita. Ay, hindi man ta masango noon mailan man ta pirmi aning paring butete. Buang. Iba.